Shoot. Ayaw, kanaog! Kanaog ya! Balik-balik. 3, 2, 1, shoot. Nangangot ang bulas. Hala! Nangangot yung bulas. Balik siya. 2, 1, shoot. Nangangot ang bulas oh. Haman! Tinujo na eh. Nangangot bulas ang boot ni mo. Balik, last. Batay dun pito. Patuman na dyan na mo ang imong dito. Ang nato at ibalot. 3, 2, 1, shoot. I love you. 3, 2, 1, shoot. I love you. 3, 2, 1, shoot. 1, 2, 3, go! Patay ka. Paano inabantayan sa unahan mo? Paano daw sila? Kulang sa kabuang? Ang problema. Ang programang ito ay katipunirong siyaw. Perpektong kabuang. Walay mga inahan. Ang atong buhaton karon para makakwarta ta gamiton maaaring puthaw, lata, rumsi ug alimuno. Ang programang ito ay katipunirong siyaw. Walay perpekto. Ang programang ito ay katipunan 3, 2, 1, shoot. Boys! Okay na, boys! Yes! 3, 2, 1, shoot. Pawala na! Shoot. Ay, des. Master, ako magilit yung manok. May ako, master. Shoot. Ay, gigutom dahil mo. Pariyatan doon. Shoot. Ay, gigutom dahil mo. Ako po, gigutom ko. Buntag ko hapon. Wala ko'y kaon. Pero nagpasalamat ko sa Ginoo na balik sa Facebook. Ay, gigutom dahil mo. Ako po, wala po ko'y kaon. Buntag ko hapon. Buntag ko. Balik. Sige. Ubani ko ninyo. Asa lapitan na dapit ko. Balik sabi. Ay mo katawa. Ay medyo. Mas kurang bodoh mo. Pasagad rong tulo. Nature spring ana nga tubig. Sagad ram mo. Nature spring ba na Shoot. Isa pa. Shoot. karon. Atay atuon karon. Ha? Okay boys? Yes, sir. Ha? Pero okay rin nagkawan. Shoot. Kailangan paulo. Sir, yes, sir. Ipak mo siguro mo. Sir, yes sir. Okay boys? Sir, yes, sir. Okay. Sige pa siya. Gaya ka. Gaya kayo akong mga lag.
pinaabot. Asa naman na sila karon? Sa buto ako ang duha ka. Back up. Okay. Shoot. Karon, nanatay at tuon karon. Pang andam-andam na ninyo ang nagsuha ninyo na sila na kung kagaling na daw itong mga kagaling na Shoot. karon. Nanatay at tuon karon. Ha? Okay boys? Sir, yes, sir! Lalo mo ha? Pero okay rin nag-away. Girl, my mood changed when you walked through the door. Before you came